atong hisgutan og una Sir Fred kining nadawat na to nga mga taho no gikan sa lungsod sa Mabini. Ay, exactly. Kay tanaw Sir Marco, duha na ni kabok. Oh. Dali ra gid kayo. Dali pa ita ani nga ang mga katawan interesado. Adi so, Sir Fred taga San Jose. Nabi San Jose. San Jose. Mabini? Okay. Taga San Jose ko naminaw kami sa inyong program. Labi na bahin Mabini. Mabini. Kisa to mayor sa Mabini? Sa pa? Di ba si Brian? Ako nang... Ade, asawa ni Brian. Ay, okay. Si Mayor Onje. Nagkumbaga akong amigo nga si Engineer Brian. Mayong buntag diha, Mayor Onje Lim. Oo, buutan. Kayo nilang mayor diha. Guwapa pag Guwapa, buutan. Gogihan. Kanya kinipong si first gentleman, Engineer Brian, buutan po ni. Oo, buutan na yun. Puro ni sila buutan, pero atong hatagan o pagtagad ning nadawat na to nga mga report, no? Sa wata kay ba, marites ba na og dili, pero atong hisgutan aron po nga moabot, no? O di man tinuod, o matinuod man at least hatagan og aksyon sa bayo. Bitaw, diri lang sa ato ang programa, Sir Mark. Dagan-dagan ang iputag na dawat nga mga taho kalabot sa Mabini. Gani in fairness to Engineer Brian, ang kaniliging lang first gentleman. Kay murag siya may kanunay may iskutan ambot nga ano man na. Well, anyway, siya gupoy bana sa Mayor. O di mas maayo nung ay mayor, di ba? Well, wala ni. Ato na ang gihatagag pagtagad Sir Fred kay kuan man gud kining sa mahitungod man gud panggobyerno sa lungsod sa Mabini. So either si Ma'am Onje, si Mayor Onje or si kanang amigo nimo nga Engineer Brian kung nakadungog man sila ani karon, palihog ko no og hatagi og pagtagad ning mga paminawan gupod reklamo. Matod pa doon ako no yung mga proyekto. Mas maayo kay proyekto ko na. Para sa lungsod. Daghang proyekto. Daghan. So, mag-isgot kag proyekto para sa lungsod, maayo gyud na. Ang dili maayo nga atong nadawat tungod kay gisugdan ako no ang mga proyekto nga wa mosunod sa proseso. So, mao na nga og dili ni tinuod maayo. Pero og tinuod man galining maong taho dili gini maayo mao na nga. Well, mao gini dapat tutukan karon sa namunuan diha kay dili man po pwede dili nato na tagdon og mga katawan. Tinuod. Di man na maitago gid si Mark karon mga tao karon na lahi na kani adto. Karon labi na social media. High-tech na yung mga cellphone na so di na maitago. Bisa pag unsa ka bright. Ang sa ka politiko nga mohimo nga ingon ang mga matud pa dili ipaliwanag bitaw nga matud pa kanang usa. Katong ako nadawat sa isang adlaw sa Batobe. Nagpintal ko no Sir Mark sa ilang court. No, nakadawat ba ka ato? Kini siya siyempre ato na wa pa ko na ma-award og 15 mo trabaho. Mana nga ato wa pa mabiding na human na. Mana nga ato na giisgutan kay taon-taon naman ta nakadawat aning mga ay dagan-dagan mga taho, mga reklamo. Unya tungod sa kadaghan na ni siyempre dili pud mahimo nga di na pud nato tagdon ning mga katawhan nga mipadangat sa ilang concern. Mano gingon nga atong kumustahon. Okay. So atong panawagan sa mayor sa lungsod sa Mabini nga palihog kuno og verify og unsa ka tinuod ning mga taho nga atong nadawat. So kay dili ni siya maayo og tinuod man ning giingon nga nahumana. Unya wa pa mabed. Wa pa ma-award. Wa pa ma-award. Di man ka pwede magtrabaho o proyekto sa gobyerno nga di mo agi sa proseso. Napoy gitawag og kuan na Sir Fred kanang back
Bids and Award Well, Committee. actually, og tugutan ta nga mag-lecture mga higala, nagibalaod kanang Government Procurement Law, Republic Act 9184. Fred Amora pa. Kumpleto bersikulo kapitulo. Oh. Mao na nga ato ding gihisgutan. Naipriso na sa Mark. Natural. Oh. Apil ang passport nimo sa Muntinlupa, ug imo nang baliwalaon. Mao na nga atong gihisgutan gini Sir Fred kay aron ang mga katawan pod sa lungsod sa Mabini. Maka kuan pod, maka monitor pod og kining atong gisulti. Tinuod ba ni o dili aron makahatag po sila og ilang opinion. O niya, og naminaw karon ang imong migo mo pud mong Brian, di ba? Amigo. Oh. First gentleman, og naminaw ka karon ba? Patabang ta. Kanang tinabangay gud ta. Palihog ko no Oo. verify ning maong mga taho. O niya, ayaw lang pod kay nakadungog ra ba ko Sir Mark na og nay mo question ko no. Iyang hagdog sumbagay. Pasti na. Ayaw ko hagda, ha? Ayaw. Dahil Ayaw. pasalamat ta nga atong amigo. Di ayaw gyud ko hagda pastilan, Ginoo. Musukol ro ba gyud ka? Adi mo, Kudagan. mga ayaw ko pasaylo. Ato na iba verify no? Oh, kaya yung Facebook ko no, kaniadto pa na Sir Mark pero naghamutaho na ho. No. Na Sir Fred, nisaway ko no ka sa Mabini, sa kalimot na ko. Oh. Niya pagkahuman ko no, nangayo ko nagpasaylo Oh. ni First Gentleman Engineer Brian. Oh, wasig nangayo po ka. Pasaylo ba ang ipangayo? Imagine alam mo na, kaysa nangayo kang kwarta. Di, yun ba? Basta, mahangyo lang ko, naminaw si First Gentleman karon. Kaya kiniligi mga text nga, sus, di na magani. Napuno ako inbox. Magpakuan ta, magpatabang ta niya. Oh, transparent, good. Magpatabang ta niya og verify. Ayaw lang kang hagad dahil no. Oh. Sumbagay. Patabangan na to si Mayor Unje, Ayaw, ni First ayaw. Gentleman, og verify aning mga report nga nadawat na to din pinaagi sa text, no? Unsa ka tinuod ni nga dunay mga proyekto nga wa mo sunod sa proseso. Di ba isa siya, Mark? Mga taga Mabini, ha? Ako, murag, nadasig yung gurong muntaga. Kaya naminaw gede mo text man Sir Mark. Ada pa isa. Sir Fred, Kawayanan. Nabay, barangay Kawayanan sa Mabini. Na siguro. Kawayanan. Ang mayor sa Mabini, Sir Fred, si engineer. Ito sa engineer na? Di ba sa? Engineer ay gibutang? Putol po. Engineer. So, engineer man is Brian, ha? Pwede man po, okay naman, mutabang kasi mga asawa. Pero kaya pag mayor, ha? Wa pa ni ka mo agig tanod na mayor na ka diha. Diba? Ayaw. Hihinay lang. Ha? So, ang importante yan Sir Fred, nga atong gihisgutan aron po nga makahibaw po ng mga katauhan dito. Labi na ang mga department head, no? O tinuod man galining maong taho, doon na po'y tulubagon ang mga department head labi na. Number 1 ang ilang back. Ikaduha, ganing ilang accountant, ilang budget. Nga ug tinuod nga kining maong report nga nahuman na, di ba? Pero wa pa ma-approve. Wa pa mabid, wa pa samot na wa ma-award. Mga pagan ra bagid na. Mga appeal gyud din taon sa problema. Mao na nga atong ngayong si Mayor Unje nga iyang hatagan i-verifyon niya ning maong taho kay dili ni sayon, no? Dili ni ingon nga simple nga problema, no? Dili dako gini nga problema. Ang project maayo man, di ba? Kay para manas katawhan. Pero unsaon man nato nga namang gibalaon. Pero ipagi lang gyud. Na may proseso nga sundon. Ayaw nang baliwala na lang kay kita'y naglingkod, mayor. O niya, og na ay mo reklamo, simba ko lang. Hinatutawa, ha? Og na, og yung kogig reklamo diha. Nga makit, di man ni kalimod na, dokumento. O kano sa amin ni gibid, kano sa amin ni gi-award, kinsa kontratista. Day text ni Sir Fredo, Sir, good morning ninyo. Tinuod na, nahuman na og pintal. Ay, tanawa na na.
Di man ay kalimot kay katong ato na karon oras sa mga higala. Gawas og hanap mo Kani siguro ang giisgutan nimo nga gawas og iris ang bintal. basketball court nga gi-text gani nga nahuman na. Tinuod ko no nga nahuman na. So, Tingnan ni Sir Mark. mas maayo kay nahuman na. Oh. Well, kinanindutan pero Oh. wala na akong painumdum yun. Amin na, mga igsoon na to palangga. Mga palangga na to diya sa Mabini, labi na mga department heads, ha? Gobyerno gani, kwartas gobyerno to isgutan, ayaw gyud kumpayansa. Nakabasa mo atong ordinaryong clerk, Mm. paperclip ra Sir Mark, Oh. diferensya. Oh. Ang gideliver 20 ka buok paperclip, karon na karton bitaw. Mm. Oh, Box. box, oh. 20 ka box. 20 ka box. Gani. Oh. Gani. Oh, Ah, kana pakita na. pila ra ba kantidad dali? Oo. No? Iyang ipirmahan acceptance kay mo Oo. 20. Pag subada sir mo kusa ka mo karton. Ang gi-instruction. Ang gi-deliver. Umoy mo siya na lipat ko pag ihap sir. Ay di pwede. Mm. Wa ko kabantay sir. Ay di pwede. Mm. So every time mo pirma mo acceptance inspection report mamirma mo ana ug way karo ayaw isugal ang inyong career. You are a career official, protected ka mo sa civil service, dili mo subject to the politiko kaya kanang politiko mga wala Tinood. mga wala ram na asam na sila ba kamo na amo di until retirement kung magtarong mo. So, manghinaot nga way na involved ba nga mga department. Well, simba ko, ako. Kung tinood man ganun nga Ay, nahitabo. perting maitag yun. Kung nahitabo na, kunya, di mangin na malalis si Mark. Mm. Pero landaan, kanang yung kapintal sa court. Mm. Kung tinuoray, nahuman na, gasinaw, gina dito. Natural. O, huwag na yung mga ito dito. Mm. Pinapagsusi, oy, wag pa man ni mabid, wag Mm. pa ni ma-award. Ganun, nahuman na wala. Mana ipangutana. Andi, command responsibility. Oh. Atong palangga, atong miga, gwapang mayor. Ikaw, Panihog ko no. ikaw manubag, mayor. Mintras tanto nga Hospital. wa pa ni ingon na to nga kuan gyud no ma-verify ug unsa ka tinuod. Ato nga awagon no ang mayor nga hatagan gyud niya pagtagad ni. Ipa-verify ni kay lisod po kayo og naay ga buot-buot ani wa kay Ipasusi. baw ang mayor, di ba? Kay, Ipasusi ug unsa ka tinuod ni magkinaon sa lagi sa ako nagpailik-bali, command responsibility. Ikaw may pinakadako, you are the local chief executive. Pinakadakong opisyal sa lungsod. Tanang transaksyon dia, cheque. O, di ba? Mayor, paperma. Botcher, naipirmas mayor. So, og magkabulalyaso, ay kinsa may, ha? Agato ane Sir Fred, manginaot lang ta. Nga og nahuman naman galing ng mga proyekto ha, gahing sunod sa proseso. Exactly. Aron way mga tao o mga department head nga mabutang sa alangan. O ya, Sir Mark, nasugdan na magdi na to gisgot. Kato mga nag-text baya sa amo adiri, no? Although wa min kailan ninyo, pero sige lang, kami na lang maning kamot o kung sa katinuod, ha? Pero awagon ta mo, ha? Kinsa may magmahal sa inyong lungsod, kamo. Kamong taga Mabini, ha? Kaya ka ng politiko lagi, come and go. Lumalabay na. Lumalabay ra na. Labay, Oo. pwede mo balik. Kamo, ang inyong hinaguan, siningutan nga gabayad mo buhis, tanan, pabayron mo, katapusan karinderya, pabayron mo, mo nagigamit nila diha. Niya, usik-usikan lang. Ha? Lipat-lipat, napay limbong, ayaw mo kasugot. Ato nga taga ni og pagtagad sir, tinuod na sir nga daghan og mga proyekto ang administrasyon ni Mayor Ronje. Pero ang pangutana kung hingsunod ba sa proseso. Mana nga ang atong pangutana mo po'y gipangutana sa atong texter karon. So, usa ray solusyon ni Sir Fred. Kinahanglan nga mahatagan og pagtagad ni
ni Mayor Onje. Sa mga bang mabisita ta kadiyo dito. Oh, Mark? wato ta atong no. Atong pahibaw na to ang mga kadagkuan sa lungsod sa Mabini. Oh, nga mo adto ta ni Ano yun? Mayor Onje, anya makikita po ta ni Engineer Brian. Aron patabang ta. Patas yun. Oh, og verify aning mga taho nga niabot na to Why, dinhi. pabor-pabor ba? Tinuod. Wala isog anay. Ako na, di naging kumuha ngayon na o naabay mag-ingon-ingon na, oh, Sir Fred! Oh, ana, mabukoy armor car yun noon. Oh. Wala nga. Sunod nga igayon Sir Fred atong i-report sa mga katawan sa Mabini kung unsa po'y nakuha na to nga mga informasyon. Kaya ato magining atoon nito atong istoryahon nabawastanan ang mayor, ang sakop sa BAC, ang sakop ang engineering o kinsa pa nga dunay kasayuran aning maong mga Well, isyo. nalipay yung bitaw ta, Sir Mark, no? Nga, ato nakita, marag, wala po tiyali ang kagwanta ang mga tao dito, kaya nag 1 year na god. Sa tuig na No, god. timing po, usa ka tuig So, po nga lagi na matikdan nila nga dili silang kasabot. So nalipay ta ani nga ang taga Mabini ayaw mo ka balaka ba ya? No. Ani. Tataon na po dawa ka isgot og Mabini. Oo. Oh, pero karon tungod sa nagkadaghan na ning mga text na to nga nangayo og tabang nga kinahanglan moabot ning adto sa mga namunuan mo na nga ato yung gihatagag pagtagad karon nga higayon. Kita po diri Sir Mark sa media mo ni dakong hagit na to sa media. Pananglit lang Mabini. Kadugay panahon nakadawat na tag mga report nga ingon ana. Si Fred Amoro wag yung maghisgot. O sa may musulod sa una-una. Ano man Wa magpagkabana. daghang bright Mm. nga katawhan karon mo yun nga gibayran manas Fred Amora. Gibayran na manang wa mo hisgot. O di ba? Sa mga nga Kanang karon nga hisgot man ta Sir Mark. nadawat nimo nga mga reklamo, nakadawat po ko mo na nga angay na gyud. Nga atong isgutan. So- mahatagan og solusyon sa namunuan diya sa lungsod sa Mabini, pinanguluhan ni Mayor Onje. Okay, akong tanaw ba buutan ba ni si Mayor? Oo. Kasi makita man nato Bernalis ni Kugihan, kugihan. sa pagkadagaan ni Sir Mark Bernalis ni. Oh, mga prominente nga pamilya. Honorable family. Wagi man sa ning mga apelyido. before po na mayor siya, niyagi po na og kunsihan. Oo. Wa man gali pildi-pildi na Sir Mark. So, naminaw si Mayor Onje karon. Well, hinatunta nga inyong kalawaton po ning inyong silingan, Fred Amora. Silingan, good. Silingan. Di ba? Amping. Amping. Daghan mo kag mga parente dito. Ay, daghan. O mag-ipahanay ka mga higala. O boto por boto ba? Ay, daghan. Okay, So, manala na no? Sa taga Mabini, ayaw mo og kagool kay kining maong isyu ato kining hatagan og pagtagad no. One of these days mo adto tag Mabini aron atong hinabion In fairness, si mayor mismo og kining mga sakop sa local finance committee nga mo'y usa sa apel man niya kay mag-isgot ka ning project na ginay budget, di ba? Unya ato pong istoryahon ang taga BAC ani. Kung unsa ka tinuod ning gipadangat diri nga nahuman na pero wa pa mabid. Manginaot ta no nga dili ni tinuod. well, anyway, sa ko nag-ingon, wa magimay tago sa Mark. Makita. Di sa man pa kung sa kamayong laki. Pero kanang pintan siguro Sir Fred. Uy, tinuod yun siya na kay makakita ta ng mga post na sa Mabini nga giduha na og basketball, di ba? Sinaw na. Sinaw kayo. Well, anyway, sa kong gingon, ha? Mga taga-Bembini, o naminaw mo karon. Ayaw ba ya mo panagana? E namang isagad si Mark, sagad din eh. Hindi ko mag-text, no? May nga, Sir Fred, adjalo man isaba ahongan. Di ko to isa. Ang atong importante. Tahuro na to na. Ang importante nga atong giisgutan ang iyang gipadangan. Pero kanang inyo nga na di na to isaba na. Ikaduha po, sultihan ta mo mga higala, mga sukit paminaw.
nga kami sa media, doon ay balaod. Doon ay special law nga nagproteksyon sa media nga mo tugan. Wagi makapugos na mo mutugan og disagikan. The source of information is protected. So ayaw mo kabalaka. Kini siguro pong ga-text na to, Sir Fred, na siguro po ni siya yung mga dokumento nga gihawiran tungod kay pagingon na to nga kaning giingon niya nga nahuman, di amon po yung confirm nga nahuman na gyud ko no. Well, again, balikan na to pag-awag ang katawan. Pero naman dunggan nga mga istorya-istorya. Labi na karon ang Marites. Perting pas-pas kayo na, di ba? Pas-pas. So, to be clear, public document man ang mga dokumento sa munisipyo. Huwag makabalibad ninyo diya kung gusto mo mutanaw. So, tanawan ninyo, accountant ba, o madam accountant, kung babae, di ba? Madam, mutanaw ra ko sa butcher, ane? Engineer. Engineer. Ano siya ba na eh? Butan aura ko tas kuha na na eh. Program of work. Katungod ka na ninyo mga katawan. Ay mo kahadlok. Makadungog mong istorya nga, manghagad na mo nagsumbagay. Mahadlok na po dayon. Ayaw. Ayaw. Inina nga. Katungod na. Katungod na mo. Lumulupyo. Sa ka magbubulis. Ayaw ihikaw sa katawan. Ang katungod nga masayod. Ha? Ayaw iyagi ng mga walang sa pinatibis style. Ay di pwede na. Ha? Di pwede na diri buhol. Basta atong panginauton nga sunod semana doon na po tayo makuha kita gyud nga update development mahitungod aning maong gipadangat na to din. Ato gini paningkamutan Sir Fred nga mahinabi na to in fairness po sa mga namunuan ron labi na ni Mayor Onji Lim. Sa pa? Sabat. Nindot kayo rin. Di reaction ka dayo no sa atong messenger. Dili lang gihapon itago lang na ngalan. Itago lang na to ngalan kay nalagi po dito panagana. Sir Fred, kanang mabini maugid na dangatan kay kontraktor ang bana sa mayor. Kasi pasabot na mga ko na dangatan, Sir Mark, kay kontraktor ang asawa sa mayor. Sa may dangatan. Maayo o Dautan. kadautan? Kontraktor ko na, ni Maayo. Maayo, sweet, okay na. Diba? Ato lang panginauton nga Sige, salamat ba ya, ha? Kani mo nag-react diri, salamat kayo. Ato lang yun ang hatagan o pagtagad rong mga sunod panahon Sir Fred. Yeah, Sir Mark, messenger, ha? Sa iyo naman ang messenger. Oh. Fred Amora. Ang sa imo, Sir Mark? Mark Monton. Simple kayo. Chat lang. Anya 0997-800-8615. Okay? Ugwa ilod, Sir Mark. Ugwa mo ilod. Pasalod. Ha? Pagpaload mo. So,